Usa ka inahan sa Cagayan de Oro City ang nanuktok karon sa inyong malumong kasing-kasing aron maoperahan ang iyang anak nga dunay tumor sa utok. Ana ang report ni Ethel Ipanag. Nanawagan og tabang karon ang kabanay sa 4 anyos nga si Raf Ezekiel Ranas, kinsa na diagnose nga dunay tumor sa utok. Anaa sa 400,000 pesos ang gikinahanglan alang sa operasyon ni Raf lakip mga tambal. Kamanghuran si Raf sa upat ka magsuon. Bibo nga bata, busa wala damha nga kalit lang kining gasuka-suka o gasakit ang ulo hangtod sa nasayra ng iyang sakit. Luoy manggod kayo siya mo. Sa iyang edad ba ka lang. Maluoy ko ka lang. Sa iyang edad maka-experience na siya ka lang opera sa kuan. Nang hinaot karon ng tibok banay ni Raf na bisan sa ginagmay nga tabang, hinay-hinay nilang matigom ang kinahanglanong pondo. Alang sa buot nga motabang, mamahimo kamong mokontak ang Vanji Sambaan Ranas, pinaagi sa numero ug GCash account sa igsuong si Hanimore Sambaan. Ako mo siyang i-transfer sa provincial kay mas less man dito ang magasto. Bisag gamay lang kay sa tanan nga amount pwede ra kaayo. Wala gyud problema basta kanang dinasing-kasing lang siya nga pagtabang o magkinahanglan po dai ko sa inyohang pag-ampo. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.